Tuwag forever. Uy, saan mo dahil ta? Nya, anong dagang maingon nga walay forever, walay forever? Para ramang gunas mga taong dili makuntinto sa usa. Ano makaingon mo ka, ana? Ano makaingon ko? Malamang. Ug kontento ra unta ang kanang tao sa usa ka person. No one will be left behind. Kulay mabiyaan kung kontento ra ang usa ka tawo. Nya, ano na kasabihan nga nothing lasts forever? Malamang. Mga doktor agud taning kalibutan na. Ang saktong storya ana. Love will last forever. Eternity and infinity, to infinity and beyond ang tirada na. Sagud ka, uy. Oh, okay. Nga naman, duha-duha ka na to. Ulo eh. Storya ra. Bagon ulo be. Wala lagi. Kana ba? To infinity and beyond ba yata? Pag-igat. Ba-ding, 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 da-ding, da-ding, ding, ba-ding.